Hi guys, happy Saturday ni yung tanan. Gipalingat kog madyo kay nag-exercise mini mama pero nagilis na kog sanina. Kaya sanina ganiha ka pigaan sa singot. Lami ka just kamati ba? Panington ta. Nga kaloy sa Ginoo, siya kog exercise. Paghang timbang bawas nag 2 ka kilo. Na si Junjun ga kuan sa motor kay mamalit na si sa kuan karon suwa ko nagagnaw. Namuwag sige kiat. Namuwag ko ninik-tiniktin. Kailan na lang kadlaw. Biyahe na may kuan guys Bohol. Excited na jud kaadyo ko. Excited na makatapok-tapok na pud man nagsuon. Nagunsa ka pa. Unsa na imong kuan? Ha? Si mama na gigabas dito sud. Bawa na to yung gigabas-gabas ninan. Nagawa mo itong Junjun o gabas. Panginangin sa tadari kay ang muwag alimuot kay naligo dito sinat karong buntaga. Gilamian jud ko sang pamati karong buntaga. Ligo ko sa singot. Ang glaso naghangaping sa tiniat na namuwa. Matod pa ako ko niliwat sa mga lolo. Mistiso. Diba? Di man ko mistisa. Litaw guys. Maura pa na yan nadungog ako ko niliwat sa mga lolo. Mistisahon. Nasa ko dari panginangin sa ako kay grabe gajin ka. Di man good maadyo nang magpatungot ta sa electric pan nga gipaningot ta. Nasa ko dari sa mga nataran pa. Pakuan pa hangin-hangin sa kay grabe nga limuta. 30 minutes raman ang mga exercise ni mama kada buntag. Nga pa usahay di pud may mag-exercise. Paway pud kay kana maligos mama. Di man na siya may exercise ug maglaba di pud siya may exercise. Lajon man pug ko ako rang isa. Ay mag-agad raman po ni dya haraga dyan ang gituyo kaya arong may exercise siya ba para po ni dya kinahanglan naman po na niya exercise para po na para namang duha para natin tanan guys kaya kitang tanan kinahanglan naman dyan natin exercise sa ating lawas kinahanglan naman ka ng pan exercise si mama rapi ang giagad-agad di si mama mo exercise hindi po ko mo exercise sa ganahan ko depende Hinapi time nga dis mama ganang mag-exercise ko ako ra. Lajan mo po ako ra sa magsat-sat-sa. Manang muagad na ganito po mama. Ma, nay, sorry na isda ma. Sa tinini. Katambak. Katambak. Katambak ko no ma. 350. 350 das po magkano? Oh, tambak 350. Ula usa ka kilo. Yan dati pag barat lang ay barat mas. Ang dagkuaman. Kami na sa bawon. Ang lami bitaw na sa bawon. Kabitsihon. May katambak ang kuan ana. 350 ah, 350. Oh. Oy, kabit si gani. Unay kusinera, adara kusinera. Ana naman na siya. Kausa ra siya. Nang biding boy. Nang biding dito. Sama lang kay kuwan. Usa man luto. Ununi na pud ni, gipuno na pud pinirito. O den og sige na pud ununan. Prito ni na pud ni. Prito na pud ni. Ya sabaw na pud, sabaw. Magbuyogan na siya ko. Pait ang anangan ng ginamay. Pero dito akong tigulang dito ba paggasos kumay taga timo bata kay tigulang pa ini pa ana ben sudan ana gani palinilin ba Mayaman nang una sila. dito pa kapait Yung anak mga mayaman, yung mga anak nga uyamot pa sa saon man nga naman sila mga tiguang na umili Maghinuyo na lang. Maglagot ka sa imo ang amo. Yung gilikanan no. Magsugba na may kanang isda na na. Ila isugba, kawan mo ganit.
No, akong nanay way pili. Masagun sa kaon ra. May nindot. Ganahan kayo buwan. Kaon ray sinugbang tamban akong nanay. Maglabot ito nindot. Maglabot ito. Pagkatanon niyo, ba't tinagil? Si Gina untay magkuna. Na ito lang. Si Jaman may bunso, si Jaman may matiman. Oh. Siya may bunso. Tawag na ito. Sa minahan man. Oo. Magiging Kaon oh. na siya, kaon na kaon. Lamig kayo. Ikaw itong hapon. Ngita ito sila yung sudan. Ako inan gani pagpuyo na lag kuan karinderya. Anong video ito luoy sa sudan. Saka si mana nimo kada na iwanag kuan ka 20 ka buok. Dayo. Salamat. Oh. Tulog na kabuk ni. Tulo. Saan na nato ma? Kanang ulo sa katambak sa bawaw. Utayon. Sa bawan din ni rape sa nang uban. Sundad law na pa kay ma sudan. So lagi. Ha? Lagi gamay kon gud sa kapal kalamungay. Kuan sibuyas. Wa ka tumamong kamunggay kay nauto. Si Boyes talaga si Boyes to. Namang kamunggay nauto anay sanga. Ipyo hoy kay na malit. Ako ra. Tanas min ko yo giduaw na. Si ring ron. Salamat kay ti. Ay guys, nahutot. Nahutot ang plastic ato na naman ni nga hambinon. Ganahan siguro sa prito na kasi ganahan prito. Nasa manima, sabon og pritohon ma. Bahala dia. Kaning isa ka buok may tang sabon, ag kaning kuan may tang pritohon. Nasa na yung gisirotso ma? Ang ubot sa kwan. Hindi ba nakuha? Ay, nako. Di na po, daghang best friend. Di na po gang best friend, di ko ganahan mo, kay nanapod ka. Ang sinamok na pagkadani karon, kanaog. Kanaog. Nya na tagahan bitaw ka. Ato sa nga tukleban kay nakatang best friend. Naasling koy. Hindi na magpapag man eh. Sus, ninjo. Sige man mo kamatakan. At ang limpiyuhan ni kayong isda, guys. Dyan karong pahukta ni Papa ron. Pa! Hukti na rin mingkoy pa. Hukti. Hukti si mingkoy. Hindi ko matulin na rin ang gibuhat. Hindi ko matulin sang gibuhat. Hindi ah. Ito'y na ako nagkariyangin ko yan. Kaway na bumutas sa iya. Sigitikan niya pa. Buyo na dire. Hindi pa muhay kas vlog oh. Sa muhang Ay, sigsam ko dyan. Nag-irid yan sa vlog. Limpyo ng isda. sa paningimbisan. Na guys oh. Harang kapresko agwan guys isda oh. Nasingan ko rin isda katambak. Mahal na isda man. Mga nang mahalingan ng isda. Bihira lang ako. Garang bang pong kapresko no. Siya man may kloy, apel di ka kuhaan? Huwag tangad pa. Ano? Kaya May play ko na. sabiya nga. Nga na, di ba yung mga tigwa mo, panawas mo ng giting. Napon niya yung istorya. Hindi na ka manina. Pero si nanay, di mas nanay nga na. Magbuwang ko mas nanay, hindi na niya sa katuloy. Hindi rin yun sa Hindi ka na. inana na siya, inana din. Di mama, inana di siguro na siya. Kaya na yung ginikanan di man, tayo man. Ang ginaiyan ko. Batasan. Nakaswerte si Sunyo. Sunyo. Mana ni Pokot? Yo, pingwit no, di na makuha ko. Kaping with me? Paana o pingwit na makuha no? Tagkaon naman na sinungyot makakuha. Ha? Tagkaon na Makakuha man siya, pero kani mga nabihira man yun na kay kanang isda, mga kuha na. Swerte-swerte ba siya po ng panagat? Nakaingon mo. Naiwa, naay naa. Di po perlaminti nga naa.
Murara pong Junjun ba mo biyahe? Sahay na ay kita. Sahay na. Mura pa tindahan ni mo ba? Sahay na halin na sayo. Mo nagla. Ana raman ng life. Mura gusto mga kinabuhis tao na dato na pobre. Ito ikaw na naman ulo rin sa buwan na. Siya magbuot, ikaw magbuot na. Uy, ako nagbuto. Magbuot, ikaw yung mukhaon, mamaya. Ikaw, di mo makaon yan. Di ko mukha malong isda. Sabi niya. Di ko mukha malong isda. Kaya maanat niya akong sikmuray, katiguan ako, lisod na. May nang anadon na ako pinobday kay lisod na, usara mong anak, way mo hatag. Way mo palit og lamig sudan. Hello ko. Kadung din nakapay-kapay pag ikaw eh. Munang di ko mukha malon. Malon mo na mo isda o. Inana ginang presyo na. 300 pataas. Kanong isda ah. Sana inana sa dito na sa kwag. 100 na siguro tagpo. Apit na rabi mo ulig bohol. Kuyog rabata. Magtrisikol rami. Ako, kuyog. Oh. Inana sinanay. Di ko kagkakta sa inyo. Kaya pakanon ko nung karito. Puro ra kamote og kanang kwan. Kira ko. Saan ko kamuti. Para mahanat ka kano ka mga bulat. Mga kamote. Mga... Wala di lang ko pa-vlog ko, anak. Ah, mure na dito. Grabe. Ban ka ma? Di ko mauban kay mo ha. Hindi makamulak ako kaya na makadasak dyan ang sige sa kay sakay. Kapoy, nag-vlog noon sa mga kaya. Ako nag-vlog din. Si Junjun ay magsirot-so na sirot-so. Ago to yung isirot-so. Human na! Human na gali. Lakaw sa kami. Asana si Giyaw. Ano na be? Mabanan ko na kang Junjun sa bowl. Di ka mo ban? Di ko muuban ko diyan ako tubo. Sige rin mo. Langgap sa bukid. Wa may kakatunan ng bukid kayo na kanawag niyo sa Kaya kwan. oh, Bahay naman amo. Lakaw na ka. Wala ka makaka. asan sila? Malitog sa dasiro. Kasi na yung bukog-bukog ito sila. Giyan. Di man mo kaos giyag sinabong isda. Bisa ka na sinabaw. Haras mingkoy pa. Ilalaro sa lamisa dito na. Sorry jud mingkoy. Naparusahan ka kay hindi man kamo pudyo. Di man kamo pudyo mingkoy. Magsige man kagkuhan. Sige man kagkiat. Nooy, lamang kaming ko. Di lang ta ka makulit. Sige, manggod kag sinamok, dari. Di ta kahuktan. Sorry na lang. Muli ko niya yung buwan kaya magyaw-yaw niya to. Na, malagi mong gibuhat. Ano? Hindi ko para dito. Kani matong sabahon karon. Ano man? Kani, hindi nagkarin mo yung ugma. Oh, baba. Ito siya dahil nangilong ding tangad. Mahumot. I'm sorry, Mingkoy. I'm so sorry. Mayaling, kasi akong likod mo yung ate. Ha?
Tingnan dito ako si Junjun rin pagabas-gabason, tanawa. Imbit ako si Junjun rin pagabason. Sakit ni mong likod o pinangusog. Walang kabuhian, kaya rakang kamakulit. I'm sorry, Jud ko. I'm sorry. I'm sorry, my love. Kung ikaw ay nasaktan ko, ang puso ko'y sumasamo. Mahal ko, patawad. Sabado madayron pa, may way balik diyang sudan. Dari na lang kung sudanan nilang isda. Aman siya, pero wala dito sa naglalang dahil Ang sarap may mga napalit. yung siya ang pansit. Kasi gano'n na nigiyan. Si Junjun na yung ipangiwa kay Gahi. Basta nga natagluya kaya rong humotlim yung sinabaw ni Luya. Ano mo lagi pang gunting at ano? Pangunting nga na ito. Hindi ka nuli ha? Hugas mo na. Hindi ka nuli. Namin tanin ni kamungay na auto. Nakainamdum ko katong naibuhi pas papa nga. Nagsabaw tagi nga ng isda nga grabe ni kang higop sa sabaw. Ito ka ano ni? Kaya parang ginisaging oh. Nag-snack na pad minimamang saging gapon na pagkajiduhan na bilin. Marot. Bukad na pa, maluto na niya, magpawag ka, sabong na nadagan. Umuto ka, adjog tanggad. Nabigang singat, wajib puas. Hindi na magtupo. Bukaw na guys, na nilunod na itong isda. Hindi na ba? Anong kahiwa ang isa kabuk isda? Butang na pinatan nila. Sibuyas na ko lang. Yaki. Magkadiya mo na magkagilamian. Bugnaw na ko daw. Ang anak, kawa to. Samantingan tagpamahaw. Na, nakapo to gabi, nilutuan diyaw. Ano din mo ka, aning gara, kasi nang batang, ano din mo ka, ano gabi, di mo ka buntag. Iyang kuan kay, basta pagka ikaw gabi, punto na sa mukha. Ang gara, ewan dyan. Salamat ni ka, kung anak. Nabag ko na, hindi pa sa una na, bahala nagkuhan eh. English na ako, inipabor ko na kay Aaron. Na, kuhan sa siyang lawas. Hindi lang magkasakit. Hindi na makasakit sila, may pagkaon. Kumbaga, iya lang i-control ba? O, patuloy. Pakuara kong bitsin ma. Naganong ka noon? Gamayra. Napaibaho dito sa? Nagihagbaho sa kilid o nang putang sarit. Nakita ka, pero Kani akong kanon. Sobra rin ako sa ero. Ako lang inandaan ng ero. manay paras na.
Ah, Na may basiro. mo ganito na. Ako bawasan, dagan na kayo. Legit na mga high blood ani kaya kang sudan pero naman isda. Masigil nila pud tag bitakon pag kinawag isda. Grabe naman mo kisto bitukon. Ingnan na pud tag bitakon tag kinawag isda. Ginan galit ang murag tag mga kanding sila tag pangawag dahon. Uy, magbuot sila. Nagkamon sa baw. Silawis ako di. Silawis ako. Tabang, sama tabang para Kaptor na ayun Kaptura? na niyo. very good. I'm sorry, I'm sorry. La, la. Ang siming ko, giboy, ana. Laya na ikaw, Mingkoy. Laya na. Humanag imong siya. Naghanigyan. Isat dog lumpia kay isay ram jamo ka kuan hot dog dugi na pa siya nakakagat dog. Bula-bula, pansit. Laya na ikaw. Congrats ko, laya na ikaw. Congrats. Laya na. Karam tagin sa basta isda ni Kono. Ana na lang ka, hagta na lang ka kay sinamok man ka. Hindi na ma. Hindi ka mama eh. Ganaw ka na. Sabaw for today, katambak. Sakto ba katambak? Oh! Ah, go pa kay ganahan ko sa o. May para po. O, pwede mo. Tagsami. Hindi na ma. Ay, sabaw. Sa magkakain ni tatayang lawas sa bawat sudan. Nandiyan, magaluhalo ta kaya ng pawas init sa lawas. Halo-halo ang problema. Dala na guys, mahaw na ta guys. Mahaw na ta ninyo guys. Andar na pagamuang siling pa na idro. Saba. Nadidihat mo guys. Mamahaw. Sancha? Mamahaw. Tikto. Sorry. Dali mo. Sorry. Mingkoy. Yan yung mga bigay ko sa paano. Shout out to sa kong mga igsoon sa Mindanao na wala'y pakialam. Ito. O ito, tawagan ni. Tawagan ni, makumpak. Mabatasan. Sama May yan. pagawa sa manasiyang bati. Lagot ko, di makumpak. Magkakalagi ko na sa ninyo. Hoy, hi. Pag-contact in town mo, bawa ko ka-contact ninyo. Nanawagan na nas mama siyang mga igsoon nga. Buwa siya kamusta ah. Ay, yung mga anak. Ay, siguro na dito, nakadiri. Hindi man, ito kaya naman sila dito. Ada ko kay kugas ko di sila maghilalag. Ang tingong na sila sa pangharaw-rahan ko. Pwede vlog patay kayo dito. Copyright yan. Hindi na copyright. Yung sama May naman makabalo sila ba? Nagagot ko. yung sama ng istorya yung mga Ito na naman ang paggawa si Mang Basi siyang gibati. Ito na naman yung igawas ni mong gibati karong maluwag ng imuhang pamati. Di ba siya nakado ng magkim-kim kag mga kasungot sa imuhang Dili mo tang buko go kay ait kay mo. Bugat imong pamati, madyo man ang imong ipagawas.
sila na lang, di man ako sila makontak. Sila na lang ang contact na ako. Wala, di mo na no sa tuwang vlog, di manawag. Alam mo kayo makapanood dito itong vlog, sila ni, kuhaan di ah. Wilma, magtanaw mo sila ng Wilma. Di makahibaw na, sa inanakit ni mama, di mo siya makapawag yung inanakit, kaya di man niya matawagan dito. Di ba ko makontak? Kung tawagan ako, di, ano, di rin makontak, di. Ano? Ang siguro niya yung mga cellphone. Okay, simple di. Si kuhaan ka ng Jisip, dubli-dubli ang cellphone. Imposible. Puntakan yung Diyos mama. Di ka na lang, Naliwad na si mama. di ka na lang pa yun, kumusta yung gabihan? Wala. Gusto ko na, oy. Ah. Ako sa mga anak, yung mga anak. Yung mga anak. Amat. Sila na yung magkuhan. Sige na pagkag balik ka na. Saban na po kang ate, nga nabato sa ate, di Di ba sila nakapamay di ba sila yung mamblay magkasakit ka? Sa ate, nakapamay na naman yung Wala duga. ba ka na dapat isang piso? Yung mga anak. Yung mga anak yung nalaot. Kunting ko, hindi. Naman din. Ba't lang eh? Kasi rin pag nakimadawat binulan dito. Ang ganay na akong gingan nga. Baligyan ako kung magkahoy dito na. Ano? Hindi ko alam. Itong tawagan ko na ako. Pinakamustahan na dito, sabi lang na sila guway, tawag mo. Bili na, nabita ka na ni. Ang building ko nila. Magriwindi? Mapriso ka. Nagtawag ko. Di na sila ganahan mo, kontak ni mo. Sabi. Hindi na ka magnahuna dito kay ma-stress na po ka.